among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi kaniyong tanan. Mga igsoon, anya nagkatakaroon sa ikanapulog duha nga Domingo sa atong kalendaryo sa simbahan. O karong Domingo ha, kita gipahimangnuan sa Dios sa paghatag sa atong pagsalig, atong pagtuo, ug atong pagtugyan sa atong kagalingon ngadto kaniya. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maghindulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsahulog nining santos nga misa. Gano
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kadait sa iyang mga anak, hindi sa iyong utang. Ginoong Diyos na inyong Diyos samahan, nakagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, naganahin kami kanimo, tungod sa imo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, pagtunganahan sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nangawag ng sasalan sa kalibutan. Kawanoy kami, ikaw nagaling mo sa tuon, sa Amahan, naunang ang among Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang langing mananong. O Jesucristo, umang sa Espiritu Santo. Iwasan himaya sa Diyos Amahan, Amen, Amen, Amen. Magampo kita. Wamahan, agakaw panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug haryaban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias.
Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nila ang gikasilangan sa tanang dapit. Mingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya karon, ato siyang madakop ug makapanimalos kita kaniya. Apan Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong nawong sa kaula. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsoon, usa ka lang yaw alang sa mga anak sa akong ina. Kay ang gugma ko sa imong templo, nagtilaab daw kalayo, ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri kanako. Nangamuyo ako kanimo, nga imo ako nga kaluy-an, o Dios. Sa imong dakong gugma, tubaga ako. Uban sa imong makanunayong panabang, tubaga ako o Ginoo, kay dako man ang imong kaayo, diha sa imong kaluoy lingia ako. Awa kamong mga mapaubsanon,
o pagsadya. Kamu nga nangita sa Ginoo, malipay untang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagpatalinghog sa mga kabus, ug ang iyahang nga nabilanggo dili niya tamayon. Magdaig unta kaniya ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga naglihok diha kanila. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa impyerno. Sa usa ka dako,
makapalit ka mog duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan paniana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta, kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya ako ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa makausap pa mayong gabi kaniyong tanan. Unsay mahitabo kanato kung kita magpuyo diha sa kahadlok. What will happen to a person when he lives in fear? Kung kita magpuyo sa kahadlok, dili ta mahimutang, dili ta mahiluna, dili ta makauna-unag maayo, wala tay kalinaw, wala tay kalipay. Permitang kurat-kuratan, kadugayan tungod sa tong kahadlok, hubag-hubagan ta, no? Na ay magburot-burot sa tong lawas, hubag-hubagan ta. Kay nga naman, tungod kay kita, nagpuyo man diha sa kahadlok. Mga igsuon sa itong ebanghelyo karong adlaw, karong Domingguha, si Jesus nagpahinumdom kanato, ayaw kamo kahadlok. Ayaw kamo kahadlok tungod kay way tinaguan nga dili mabutyag. Walay sikrito nga dili madayag. Nga sa ito pa mga igsuon, ang tanan nahibawan sa Ginoo. Muna nga di kita angay mahadlok sa Ginoo tungod kay nahibalo siya sa atong kinatibuk-an. Nahibalo siya unsay naa sulod kanato, unsay naa sulod sa atong mga kasing-kasing. Mingon si Jesus, ayaw ka mo kahadlok. Nailhan kita sa Dios. Nahibalo siya sa atong mga kinabuhi. Nasayod siya unsay naa sulod kanato. Muna nga niyon si Jesus, ayaw ka mo kahadlok. Ikaduha mga igsuon, gawas nga dili kita mahadlok sa Dios tungod kay nasayod siya sa atong kinatibukan. Dili usab kita mahadlok sa bisan unsa nga mga hulga dinhi sa kalibutan. Matod pa ni Jesus, ayaw kahadloki kadtong makapatay lamang sa lawas. Kahadloki hinuon kadtong makapatay sa lawas ug sa kalag. Sa laing bahin sa kasulatan, mingon si Jesus, aduna ba'y ikaayo kung ikaw magpuyo diha sa kabalaka ug sa kahadlok? Mapun-an ba ang mga adlaw sa imong kinabuhi kung ikaw magpuyo diha sa kahadlok, magpuyo diha sa kabalaka? Dili gyud. Muna nga si Jesus, mingon siya nga, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Kay bisag unsa pa ang atong buhaton, bisag asa pa ta, kung ang atong kinabuhi matapos na, matapos gina. Unsa may hinungdan nga mahadlok pa ta, nga wala man tay kontrol sa atong kinabuhi, no? Bisag unsa pa nato pagmatngon, bisag unsa pa nato kaamping, tinuod magamping ta, magmatngon ta, apan inigingon sa Ginoo, pass your papers. Pass your papers gina. Di kita makaingon nga Ginoo unya na, Ginoo ugma na, Ginoo sunod adlaw na. Iniingon sa Ginoo nga pass your papers gina, no?
Finish or unfinished, pass your papers. Munaon sa atong kahadlukan. No? Wala man tay kontrol sa atong kinabuhi. Tinuod mag-amping ta. Tinuod magmatngon ta. Apan kung maabot na kayo ang panahon nga kita tawgon sa Dios, di kita makabalibad niya. Amen? Munaon sa atong kahadlukan. Matod pa ni Jesus, ayaw kahadluki ang makapatay sa lawas. Kahadluki hinuon ang makapatay sa lawas ug sa kalag. Ug katapusan mga igsuon, imbis kay mahadlok ta, imbis kay magpuyo ta diha sa kahadlok, magpuyo kita uban ang pagtuo ug pagsalig sa Dios. Ang Dios nasayod sa tumakahimtang. Ang Dios nahibalo sa tumakasing-kasing. Ang Dios nasayod sa tumapaginahanglan. Muna nga magpuyo kita dili sa kahadlok, dili sa kabalaka, dili sa kahangawa, magpuyo kita diha sa pagtuo ug pagsalig sa Dios. Kung kita magpuyo uban ang pagtuo ug pagsalig sa Dios, malipayon ta sa atong kinabuhi, no? Wa tay gikahadlukan, wa tay gikabalak-an, kay nganuman kay nagpuyo man ta diha sa pagsalig, pagtuo sa Dios. Matud pa sa Ebanghelyo karong adlaw nga Sabado. Giyatiman sa Dios ang mga langgam. Giyatiman sa Dios ang mga bulak. Unsa nakakita? Kung iyang giyatiman kining mga mananap, kining mga bulak, mas bililhon pa kita kay niining mga langgam, mga kahayupan, mga bulak. Kung iyang giyatiman, kung iyang giampingan, kung iyang gihigugma, kining mga bulak, mga langgam, mas importante pa kita kay niining mga mananap, kay niining mga tanom, kay niining mga bulak. Muna mga igsuon nga, imbis kita magpuyo diha sa kahadlok, imbis kita magpuyo diha sa kabalaka, magpuyo kita diha sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Kanunay kitang magampo ngadto kaniya, kanunay kitang musalig sa Ginoo. Aron sa ingon ni ana, magpuyo kita diha sa kalinaw, diha sa kahayahay, diha sa kalipay. Tinuod na ay mga kalisod, tinuod na ay mga pagsulay, tinuod na ay mga hulga sa atong kinabuhi. Apan kining tanan, dili makabalda nato. Tungod kay kita, misalig man sa gahom, sa providensya, ug sa gugma sa Dios nga ri kanato. Ug nasayod kita nga ang Dios kanunay nagtan-aw kanato. Ang Dios kanunay nga nahigugma kanato. Ang Dios kanunay nga nagatiman kanato. Ug busa mga igsuon sa atong kasaulugan karon, kita gipahinumduman ni Jesus nga naa gining mga kabalaka, naa gining mga kalisod, naa gining mga pagsulay, apan dili kini makatandog, makabalda kanato kung kita magpuyo diha sa pagtuo o pagsalig sa Dios. O kung kita magpuyo diha sa pagtuo o pagsalig sa Dios, taliwala nini mga kalisod o mga pag-antos, kita dili mabalaka. Hinunua kita magpuyo diha sa kalinaw, sa kahayahay ug kalipay. Tungod kinasayod man kita nga naang Dios nahigugma nagatiman kanato. Amen. Tanan nagatuo kami sa ka Dios sa ngamahan ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo,
ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan og sa anak, dungan samahan og sa anak, gisimba sa og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi so maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mipadala sa iyang anak nga ni sa kalibutan aron pag-alagad kanato ug pagtahan sa iyang kinabuhi agig paglukat sa tanan. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-amgo sa ilang katungdanan sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tali sa mga nasod, anaaunta ang kalinaw o hustisya, nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuhuan ug kolor. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay, sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makitaan diha kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagantos og pagpanglutos tungod og alang sa hustisya, mulampo sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makadangat na sa langit nung kuloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga mahan, ang imong anak nagingon nga ang bisan unsa nga among pangayuon sa iyang ngalan itugot gayud. Nangayo kami nga imong hiusahon diha sa inigsuon nga gugma, ilabi na diha sa among pag-alagad sa among isig katawo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong mga gasa ug mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Sa Ginoon sa sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa baday pagimaya sa ngalan alang sa kabusnanan sa tibulyan santo sa simbahan. O Ginoo, dawata nga mong halad, kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa unahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Pinagi siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Ug pinagi siyang pagkaya balik kanimo diya sa imaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa uban sa mga anghel sa kalangitan nagadahing kami sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diya silang walay hunong nga mga awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Araw paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kami tanan, himuha kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga uloy sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Fernando Hari among patrono sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga mayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon mga igsuon, maghiusa kita pag-ampo sumala sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tilabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniniyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaniniyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita nato ang timaan sa atong paginig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Nagawag kang sa sunod sa sa Diyos ka nagawatan sa sala sa kalibutan. Patagi kami sa kalihinan. Mga igsoon, mao kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang o mamaayo ako.
Magampo kita, O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduwa-duwaan nga kaluwasan, ug dada kami nga na sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog ni Eucharistia kini among gipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Manlingkod sa makadiyot ang atong second collection karon alang gihapon sa nagpadayon nga mga improvements o renovation sa atong simbahan o sa atong pastoral center. Ikaduha, kadtong ni-sponsor sa souvenir program, 1/2 page, full page, inner front, inner back. Sa atong souvenir program sa fiesta, pwede na makuha ang inyong kopya adto sa opisina. Dalhalang palihog ang inyong resibo. Ikatulo, sugod karong Pizza 23 sa Hunyo, adlaw nga Martes, ang atong parokya pinagi sa Paris Caritas ug konsulta ka. Nagpahibalo nga doon na kitay additional nga libre nga clinic alang niya itong gusto nga magpa-check up, no? Ang schedule matag Martes alas 7 ngadto sa alas 12 ana sa atong Paris Caritas office. Huwebes alas 10 ngadto sa alas 3 sa hapon, ay alas 11 ngadto sa alas 3 sa hapon ana usab sa atong Paris Caritas. Ug usab matag Huwebes alas 7 ngadto sa alas 10:30 sa buntag adto sa San Isidro Labrador Chapel sa Tayud, no? So sa atong Paris Caritas office duha na atong schedule matag semana, Martes ug Huwebes alas 7 ngadto sa alas 12, alas 11 ngadto sa alas 3. Unya matag Huwebes adto sa Tayud Main Chapel, San Isidro Labrador, alas 7 sa buntag ngadto sa alas 10:30. Ikaupat, karong umaabot Hunyo 25, adlawng Huwebes, sa alas 5:30 sa hapon nga misa. Aduna kitay pagahimuon nga Thanksgiving Mass, isip pasalamat sa atong malampuson nga pagsaulog sa atong fiesta. Ug usab niya ng adlaw atong pagahimuon usab ang rito sa hubo sa atong sa imahin sa atong mahal nga patron. Anak gyapong orasa alas sulod sa alas 5:30 sa hapon nga misa. Ang tanang mga sponsors, mga benefactors, fiesta committees o church organizations and volunteers gihawhag sa pagtambong sa maong misa, isip pagduyog kanato sa atong pagpasalamat ug pagpasidungog sa atong mahal nga patron. Katapusan, update sa atong pundo sa project and finance. Nagsugod kita og 704,052 pesos and 43 centavos. Adunay additional nga mga donations. Anonymous 13,325, Palero Manpower Services 15,000, Concordio Baguio, PDR Zone 2 Banag-Banag Angelico, Ninio Melicris Suico,
Candle Vendors, Ramirez family, 2,000. Bia family, Dines and Mary Lias Antugop, ug Malubay family, Cañete family, ug Lakaw family, 3,000. Total donations, 38,445 pesos. Additional nga mga income o kuhaan sa mga expenses. Ang ato expenses miabot og 141,000. Ang atong pundo karon sa atong project miabot na lamang og 610,852 pesos and 43 centavos. Sa gihapon sa ngalan sa inyong team of pastors, ako napasalamat kaninyo sa inyong kanunay nga pagtabang ug pagsuporta sa atong mga proyekto o programa sa atong simbahan o sa atong parokya. Ug busa, alang sa tanan, masipang pagpasalamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dalo nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makausap pa mayong gabi ug have a blessed weekend natong tanan.